Perting kusuga sa banla sa tubig baha sa sapa sa Barangay Poblasyon, Alabel, Sarangani Province kagahapon sa hapon. Sa cellphone video ni Karen, makita ang daghang balay nga gibaha ug hinay-hinay nga mitaas ang level sa tubig taod-taod. Gibanlas na sa baha kining usa ka balay. My God, Lord God! My God! Ah, Lord! Lord God! Hala! Bala ni Karen! Sumala ni Karen, 7 ka balay ang anaa sa ilang compound, apan ang iyang balayra ang gianod nga iyang nakuha og video. Sa record sa PDRRMO, unom ka mga barangay apektado sa baha kagahapon sa Alabel. Gilangkuban kini sa poblasyon, Kawas, Ladol, Bagakay, Spring ug Alegria. Hasta ang National Highway sa Barangay Ladol ug Kawas ang gilunupan sab. Dali sabdayong gipang-deploy ang mga rescuers ug volunteers sa Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office aron marespondihan ang mga residenteng naapektuhan sa baha. Mitabang sa pag-rescue ang mga pulis sa mga residenteng stranded sa baha, hilabi na sa National Highway. Dunasay na report nga nahugmak ang Mulo Suspension Footbridge sa Purok Upper 2, Barangay Poblasyon. Busa, gipahibalo ang mga residente nga likayan una ang pag-agi sa lugar. Dali sabdayon nga nagpahigayon og assessment ang mga engineers sa LGU Alabel sa nahugmak nga tulay kagahapon. Gibana-bana ang gatusan ka mga pamilya ang apektado sa baha nga temporaryong gipahikling sa nagkadayang evacuation center. Daling gipang-asikaso sa mga personahe sa Municipal Social Welfare and Development Office ug lokal nga gobyerno ang mga bakwit. Gipangtunulan sila og pasiunang hinabang sama sa pagkaon, banig, habol ug mga sanina. Subay sa impormasyon, sagad sa mga residente, walay nasalbar nga mga gamit nga nahumol sa lapok ug nangabasa sa tubig baha. Nagpahigayon sabdayon og profiling sa mga bakwit ang mga personahe sa Alabel MSWDO sama dinhi sa Ladol Covered Court. Anaasab sa evacuation center ang mga health worker o mga personahe sa Alabel Municipal Health Office nga nag-check up sa mga bata o mga senior citizens diin naghatag usab sila og mga tambal. Kaganihang buntag, gibisita ni Alabel Mayor Vic Paul Salarda ang mga bakwit sa Ladol Covered Court. Apil sa gisusi sa mayor ang sapa sa Ladol kaganihang buntag. Gisaysay sa mga residenteng namuyudol sa sapa nga ang baha kagahapon ang ilang makonsiderang pinakakusog nga baha nga ilang nasinatian sa lugar. Sa karon, padayon ang gihimong assessment sa mga hingtungdang ahensya aron masuta kung pilagyod ka mga pamilya ang apektado sa baha ug ang kinatibuk ang danyos sa kabtangan sa mga gipangbahaang barangay sa Alabel. Nagpasalamat ang LGU Alabel sa mga volunteers, rescue personnel, social ug health workers, mga miyembro sa kapulisan, BFP, Philippine Coast Guard ug mga opisyal sa barangay ug gidayeg ang epektibong koordinasyon ug kooperasyon sa katawhan. Subay sa weather update sa Pag-asa, low pressure area ang hinungdan sa nasinating kusog nga pag-ulan sa habagatang bahin sa Mindanao nga miresulta sa pagbaha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.